Alright, sorry kayo mga suking paminaw no kay natay gamayng technical problem o nagpasalamat ta kay nakabalik na ta sa ato ang pagsibya sa kahanginan. O once again nagpasalamat kami sa ato ang unang-una sa ato ang amahan dinhi sa Tagum City, walay lain ato ang on service kanunay nga mohatod sa iyang serbisyo sa katawhan sa Tagum, walay lain ato ang Mayor Ray T. Uy, uban sa mga konsihales dinhi o sa atong mga sugid paminaw dinha sa 23 ka barangay dinhi sa Tagum City. O karon live kita dinhi makita sa 99.1 Radyo Tagum. O ato usab nga pasalamatan ang ato nga tagbalay nga kanunay jud nga willing matiman sa tuwa dinhi si Ma'am Aisha Paglinawan. Ma'am, daghan kayong salamat ma'am no. Thank you kayo sa imong effort nga maka-live ta karong higayuna. O once again, ang ato ang tumong dinhi is to give information sa atong mga suking tagwinaw labi na dinhi sa Tagumeños nga makahatag tag dugang kahibalo sa mahitungod sa paglikay sa atong sa paglikay sa sunog o sa mga aktibidades sa Bureau of Fire Protection Tagum City. O karon ato nga dinatudugayon ang ato nga segment akong ihatag sa atong kauban dinhi sa Kaanginan ang ato ang speaker gihapon sa pagkakaroon nga higayon walay lain ato ang Fire Senior Inspector Ramil E. Giliado. Sir, mayong buntag. Yes, Kel, no? Mayong buntag pod o mayong buntag sa ato ang mga ating paminaw karon no sa 99.1 no FM sa kaning ato ang radio station sa Tagum. Okay, so una-una no ako ang gitimbaya ano ang ato ang regional director no si Fire Chief Superintendent Junito F. Maslang. Sir, good morning. O ato ang mga kabahanan di ano sa BAP Regional Office. Maayong buntag sa inyo tanan diha, Ma'am Sir. O ato ang Provincial Fire Marshal no si Fire Superintendent Belner in Abilion. No, to karon sa ilahang ano pod no nagkaroon sila og outreach program no sa Home for the Aged. Og sa ato ang maabtikon pod nga City Fire Marshal si Fire Chief Inspector Ezekiel M. Tabon no baguhay ra gyud siya pod na promote og bag-ong kasal no ang ato ang double celebration sir. Yes, so kuan gyud kayo no mire gyud kayo ang kuan ni si IFF karon ni Sir Tabon sa iyahang kuan sa December kay tungod na promote siya bagong kasal pa gyud no. Congratulations sir no og sa ato ang mga kabahanan diha sa Tagum City Central Fire Station sa ato nga fire substations no og tanan nato nga mga kaubanan sa ano no sa Bureau of Fire Protection nga naminaw karon sa ato ang programa diri sa Radyo Tagum no. Maayong buntag no sa ato ang tanan diha og be safe no sa ato ang pag-perform sa ato ang mga task karon no kabalota nga medyo busy gyud no ang ato ang mga kabumerirohan karon no lalo na karong December og giawhag ta mo no tanan lalo na ang ato ang mga viewers karon nga nindot ting atong topic karon no kay para ma-remind ta no lalo na katong mga gusto no nga mag baligya o kaning firecrackers no kay mao ni siya nga ato ang topic karon og sa mga gusto mo palit no og gusto nga mo tawag gani enjoy sa ilahang Pasko o pag-celebrate sa New Year adunay pabuto so kini isa ni sa ka-importante nga information para sa atuang tanan aron niya mahimong safety no ang ato ang pag-celebrate sa atong Pasko o pagsugat sa bag-ong New Year. So salamat kayo sir no. Shout out din nato sir ang atong mga kaubanan din ha sa provincial office diha sa Davao del Norte sir no nga ongoing po ang ato ang medical profiling karon sir no kay yes, dili lang sa ingon nga pang palakasan ni ato ang cancer in terms of responde but also the Bureau of Fire Protection is considering the health of our firefighters. Yes, no kay kani siya is mao na siya ang mga bag-ong programa no ni BAP kung makuan mo nato sa mga previous years no kani siya is para ang purpose ani is ma-monitor nato ang health no sa ato ang mga
personnel no every year na ay nakandak nga medical profiling aron makita nato kung unsa ang status no sa health sa ato ang mga personnel aron nya kung naado na may makita no sa nga problema sa health is matagaan dayon og ano no makuha nato dayon o kaning unsa ang dapat nga buhaton nya madabatan nato og tambal kung kailangan para ma-maintain nato nga healthy ang ato ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection. So yes sir, thank you kay sir. Og dili na to dugayon sir no, nakahisgot ka bag-o lang jud regarding sa umabot nga mga celebration sir. Nang unang ang coming is the Christmas season, Christmas party nato. Next is the bagong tuig. So kini sir dili gyud nato malikayan nga naadyoy mga tao or mga individual nga gusto gyud og kanang magsaba-saba. So as i-compare nato sir sa Davao City is bawal man gyud ang pabuto dito sir no. Pero sa siguro nga sa ato din sa syudad di man sa ingon nga gibawal pero nalay siguro na mga designated. So ang ato ang concern ani sir is the safety man gyud sir no as usa ka ahensya sa Pilipinas, the Bureau of Fire Protection is to malikay ta sa sunog. So unsa man gyud ato ang mga preparation regarding ani sir nga mga activities sir? Yes no, kita man gud naa sa sa safety and security na cluster no nagauban jud ta kanunay no og ang ato ang LGU para ba siguro nato nga safety og secured no ang pag celebrate nato sa ato ang Pasko og pagsuga sa bagong New Year. So isa na nin no kay baga murag tradisyon na sa Pilipino no nga kanang bitaw pag kuan sa Pasko ug New Year kanang saba-saba kauban na diri ang kanang magpabuto no yes, kaning natawag nato nga firecrackers unya kanang mga pyrotechnics no devices nga ato ang ginagamit para sa pag-enjoy sa Pasko ug New Year. So kani siya ato lang kuan sa ato ang katawan no kani ang atong preparation is aduna tay mga series of meetings and preparations no para sa kaning pagkuha nato sa kaning regulate sa kaning firecrackers o pyrotechnics devices. So kani ang ato ang reminders lang sa ato ang mga gusto no nga mag negosyo or magbaligya aning firecrackers o pyrotechnics is timan-an nato nga aduna tay regulations nga gipahamtang base sa balaod nato sa Republic Act 7183 no nga mao'y nagaregulate sa baligya, pag-manufacture, pag-distribute sa kaning firecrackers o pyrotechnics. So naa siya yung mga naa siya yung mga gina-allowed nga mga firecrackers, pyrotechnics ug naapod siya ginabawal no nga dili gid pwede nga nato nga manufacture unya atong ibaligya no. So ang ato ang ang gina-allowed lang nato sa ato ang balaod sa Republic Act 7183 is katong mga small triangle no katong mga katong pitong birabirahon lang siya tapos katong mga gagmay lang siya no nga naa lang siya sa gitawag nato nga mga pabuto nga naa lang siya sa 0.2 o 2.3 grams sa iyang pulbura. Mora na siya ang gina-allowed nato. So kana sir sa atong nakita sa previous nga mga tuig sir is natay ginatawag nga mga pabuto nga mga super lolo unsa man na sir nga kato siya ang pinaka nato nga ginabawal no super lolo katong gitawag nila atomic no katong mga dagko na nga musog mga pa na sila ginatawag nga murag bakus ni unsa na bakus ni kinsa nga mga katong mga nga basta as long as dili sila musobra dito sa gi-require sa balaod nato nga dapat ang content niya nga powder is naalang dito sa 0.2 to 0.3 grams lang no kay kung musobra diha is bawal na sa ato ang kaning balaod o apil na niini ang ato ang ang mga regulations no aside sa kaning nato kaning sa national law nato is naapay kuan nato no city ordinance no nga gina-regulate sa ato ang city naatay para masiguro gyud nato no ang safety is naga-designate og kaning firework display area
o katong mga designated area nga kung asa pwede sila makabaligya. Ang purpose niini is para ma-monitor gyud nato sila no, ang ato ang mga nagabaligya ug malikaya nato nga nga katong bitawng musingit yun mo baligya o katong mga illegal no. So diha katong mga gusto mo kuan ani no mo baligya is gina-require sila nga magkaroon sila og kanang permit no bago sila matagaan og nga makabaligya sila, pwede sila makabaligya. So kana sir likayan gyud nila ang kanang labi na ron sir is digital naman no, halos ma-order naman online. Yes, gani no. So kana ang kana to kato mga designated area kung asa lang sila pwede nga maka-display sa ilang mga baligya. Gina-monitor nato no. So isa na to ang permit nga kung gusto nimo nga mag-ano ka no, magnegosyo, magbaligya. Unya aside na ay mga clearances nga makuha no nga gusto kailangan nga makuha nila para matagaan sila og permit. Isa na di ang para sa safety no sa atoa nga makuha sila og clearance. So pag-apply nila is kailangan nato nga kandakan sila og kaning inspection dito no para ma-ensure nato nga ang kaning ginatawag nato nga precautions no, preventive measures ginasiguro nato nga sa ilahang display area or sa ilahang pwesto is presentong gina-require nato nga dapat na sila'y tubig no nga naa dito, drum sa tubig, balas o kaning fire extinguisher nga just in case nga may tabo ang insidente sa sunog is naduna sila'y magamit no para malikayan nato nga may tabo ang sunog sa katong area, considering kato siya ang ma-involve sa sunog magod is naay mga pabuto no. So medyo delikado gid siya. So kana ang atong gina-ensure bago nato sila tagaan og clearance para ma-approve ang ilang permit nga pwede sila nga makabaligya. So with regards sa fire incidents sir, nabatay natala nga mga fire incidents karon tuiga or sa mga previous nga regarding sa paboto? Fortunately no, last year wala tay reported or recorded nga firecrackers related incident no sa ato adri sa Tagum City. Og hopefully no kana sa pinaagi sa ato ang pagpaningkamot no nga i-maintain nato nga walay insidente firecrackers related nga incident nga may tabo po karong tuiga. So ang ato ang fire safety and security cluster nagapaningkamot yun nga kana siya is ma-maintain nato aron mahimo natong safety og secured ang ato ang mga nagabaligyaan na og ang mga pamalit no sa kaning firecrackers o pyrotechnics aron maiwasan nato ang kaning insidente sa sunog kay maingon nato nga dapat i-celebrate lang nato nga Mary no, dili kay tragedy kay kaning sunog pag masunog magod. Magaingon na ka nga murag kanang guba na gyud ang imong Pasko ug New Year ana no. Sa pila ka tuig nga gitiguman nimo imuhang mga properties nya, pila lang ka minuto masunog. So with regards ana sir, nabatay mga coordination sa mga private or sa government regarding sa preparation nato sa coming activities sir? Yes no, sa gingon na nako natay safety and security cluster nato no sa kauban sa PNP, kita sa Bureau of Fire sa fire safety natay mga coordination no para sa kaning pag ano nato sa December. In fact ang ato ang BEP no is kumbaga na nagibaba na memorandum no kay dili lang ni sa ingon nga diri lang sa City of Tagum pero nationwide din siya no nga programa ni BEP kaning ginatawag nato nga Upland Iwas Paputok no. So nanay mga rekorida nga ginabuhat ang ato ang mga personnel, coordination sa mga private ano no sa mga business establishments o mingon man sa ato ang mga kaubanan sa uniform no sa PNP aron nga naatay kanang organized o kanang coordinated ang ato ang mga ano no ato ang mga lakaw para mahimong safe and secured ang ato ang pag-celebrate sa Pasko ug New Year. So mara nanatay mga implementation plan nato no nga kaning ato ang mga gihimo nga mga preparation para sa pag-maintain sa safety sa ato ang community. So thank you kay sir. So with regards sa ato ang upcoming syempre ma-consider man gyud nato nga big event pud ang Christmas sir no. Yes, kay syempre natay mga pamilya moadto sa atong mga panimalay magtapok-tapok kay tagsaraman magkita kay usaban ang
trabaho sa layo. So mao pud ni ang time nga mag-gather ta sa usa ka panimalay, mag-celebrate, magpasalamat nga nagtapok na pud og usab. So nagi mga preparation nga kuan nga paghimuon sa regarding sa mga Christmas decorations, mga pag-prepare sa pagluto. So di gid malikayan sir no nga naadyoy mga fire incident nga mahitabo regarding sa mga ingon ana siyempre magluto ana na mga mopalit og kanang mga Christmas lights nga mga substandard. So unsay masulti nimo ani sir? Yes no, kada no, kumbaga while kita no excited no ang kining Pilipino excited kay ni siya nga mag-celebrate og Pasko. Yes. No, in fact pagpatong pa lang sa bulan sa Bear kining months. ginatawag nato nga bulan sa Bear months no, nanade ang ka excited sa ato ang mga katawhan. So mo na siya nga una-una diha mapansin na nimo ang pagpamalit no og mga Christmas decorations. So ang ato ang paymangno diha nga kaning ato ang ka-excited no nga imuon natong bibo, ang ato ang pag-celebrate sa Pasko nga aduna tay mga nagasiga-siga no nga Christmas lights. So naani siya kaakibat nga responsibilidad nga imuon natong safety no kay kaning ato ang mga Christmas lights nagagamit na og kuryente o naadiha ang posibilidad nga pwede siya nga makakusog sunog no kung dili nato dili nato masiguro nga safety kung ang ato ang mapalit no nga mga Christmas light is dili siya standard no nga katubitaw maingon nato mga substandard nga dali ra init no kay pag once nga substandard siya so prone siya sa kaning ginatawag nato nga overheat no nga dili makaya niya ang pila ka oras nga nagaandar siya so delikado. So ang ato ang pahimangno nga siguro nang nato nga ang atong mapalit nga Christmas light is katong mga nakapasa no sa quality standard sa ato ang DTI, katong naay mga ICC marking o kaning BPS mark na sa kaning mga lokal o imported nga mga Christmas lights. So kana siya no is kumbaga naagi na siya o kaning testing nga lipasa siya sa safety standard no sa nga gi-require sa ato ang DTI sa kaning kana nga produkto. Unya kung asa nato intended nga decorate no ang ato ang mga Christmas light dapat nakaayon po ni siya sa Christmas light nga pa dito no kung pang i-decorate nimo sa gawas no nga which is pwede siya ma-expose sa init o ulan dapat katong pang outdoor pod nga Christmas light ang ato ang mapalit. Kay basig ang pang-indoor ibutang sa gawas. Yes, kay ang quality niya is dili parehas no ang pang-indoor ibutang nimo sa gawas dili siya parehas. So naa siya mingon nato nga medyo delikado siya no kay ang iyang quality pang indoor lang siya dili siya pang outdoor so dili siya pwede ma-expose sa init o ulan so posible nga mag-crack or ma-damage ang iyang wirings no posible siya nga magka-cause nga magkaroon og kaning gitawag nato nga mag-spark siya, mag-short circuit or mo-ground no? So delikado siya. So siguro nato ang atong napalit nga Christmas light is katong nakapasa sa quality standard na ICC or BPS marking. Unya kung asa nato intended no pang outdoor ba siya o pang indoor siguro unya nato na siya. Og sa ano no kaning pagluto kana pod ang ato ang isa sa mga ginakawa nato nga siguro unya nato no sigurado ko nga naagi mga parte-parte no mga preparation kay tungod na kay mga bisita no magtapok-tapok so naagi ang kanang pagluto nga siguro po nato nga ato ang pagluto nga umanon jud nato no dili nato biyaan atong kusina nga nagasiga didto no nya mag-celebrate nya dili nato mabantayan nya simbako no ang ato ang giluto didto gidakop na sa kalayo lalo na kay kanang medyo mantikaon ang ato ang mga ginaluto so prone siya sa posibilidad nga dakpon siya sa kalayo kung init na kay siya. So siguro yun nato nga nahuman nato atong pagluto, tarungon nato og palong ang atong gigamit sa pagluto bago nato biyaan atong kusina aron nga masiguro nato nga safety o dili may tabo ang sunog sa ato ang kusina. With regards sa siyempre nasgutan naman nato ang pagluto sir no. Unsay atong mahatag nga safety tips sa kanang paggamit og gasol sir no kay usahay ang tendency manggod kanang una yung mga leaks ang hose ba na yes, hindi nila mabantayan.
kanang mga ano no kaning sa LPG nato. Yes kana pod medyo delikado po na kundi po nato matarong og handle no ang kaning mga LPG nga ginagamit nato panluto. Kaning LPG magod originally wala man gini siya odor no pero tungod kay delikado siya mao na siya nga ang iyang baho ana is tawag na gibutangan siya o kanang ethyl mercaptan nga chemical aron nga ma-detect nato kung nag-leak siya. So na siya baho murag makasimhot na jud ka sir. Yes, oo kay kung kato sa original niya wala man to odorless siya no dili nato ma-detect pero tungod kay delikado siya gibutangan siya sa kana nga chemical no ethyl mercaptan aron nga may bal-an nato kung nag-leak ang ato ang LPG. Once nga nag-leak ang ato ang LPG no dili nato kung luto ka unya nag-leak siya ang atong buhaton lang kung unsa nato siya pag-open mora po tong pag-open nato no kay para katong iyang supply niya dili na mo leak no kung dito lang sa hose o sa ato ang burner ang leaking niya unya kung mahimo kung naanay leak no halimbawa karon pag adto nimo sa kusina murag baho na siya og LPG wala na kay laing tandugon niya no ayaw pag sindi o kaning suga nimo no kay mo kwan siya no mo produce siya og spark unya kung dagan-dagan na ang nag-leak dito pwede siya makakos og kanang ginatawag natong fire plus no nga kanang mura siya og explosion nga may tabo so iwasan nato na siya nga mo sindi ta or kanang posporo or lighter no nga magsindi ta delikado na siya. So ang buhaton nato i-open lang nato ang mga pultahan, bintana aron nya makagawas tong mga fumes nga naa dito. Unya palungon nato ang ato ang tawagan ni kining ato ang LPG no. Palungon nato nya kung tan-aw nato nga murag naa pag nagalik ato nang bitbiton ipagawas sa ato ang kining balay. So same lang pod sa kung nagasiga na daan ang ato ang suga no ayaw po na siya palunga kay same lang na siya no mo produce yapon siya og spark so maiwasan nato ang kining ginatawag nato nga flash fire so open lang yapon no i-open nato ang ato ang mga pultahan og bitana aron niya makagawas tong fumes nga na dito kay mo to siya ang mag-cause o kanang ginatawag nato nga murag kining explosion no katong flash fire kay tungod sa presence sa katong mga fumes nga naa dito so kung wala na to siya so safety na ta no muna siya ang ato ang dapat niya buhaton kung aduna tay masimutan no nga LPG nga nag-leak. Kini sir dugang lang pod sir since naghisgota sa LPG unsa gyud tama nga proseso sir is para makabalo pud ato ang mga listener kung unsa gyud tamang proseso palungon daan ang valve or asay mo na ang burner o ang valve kay ang pagpalong sa kung regular nga nga halimbawa nagluto ka tapos ang pagpalong nimo kung unsa ang pagpalong ang pinaka safe nga buhaton nimo is unahon nimo dito ang regulator no dito sa tangke niya palungon nimo kay para ayaw tong dito sa atong burner no nga palungon nato sa burner saka nato palungon ang sa valve niya no ang katong sa regulator niya. Ang pinaka safe dia is unahon nato ang katong sa regulator o sa valve niya palungon bago nato palungon diri sa kaning burner kay nga naman na magud siya hose no kung palungon nato dito sa burner naa pa to siya gas nga naa dito sa ihang tubo so pagpalong nimo diri sa kwan still naa pa toy kwan dito naa pa toy nabilin nga gas so kung naay gisi no o naay leak dito pwede pa nga magawas ang kaning fumes so para maiwasan na siya ang pinaka safe nga buhaton nato diri sa regulator or sa valve palungon nato kay para ang katong gas nga naa pa dito sa tubo niya mo tuloy-tuloy pa siya og gawas kaunon pa sa kalayo no? Before palungon sa burner yes no kay ang imong kuanana is mo kung wala na siya supply no kung wala na imo gawas ng gas kay sirado na nato sa regulator mapalong ra po tong kalayo so pwede na nimo palungon ang katong sa regulator sa burner. Okay, thank you kayo sir no sa information sa pag hatag atong fire safety kay sa atong pagluto sa mga decorations nato. So balikan nato ang mga decoration sir. Nabatay kanang mga prescribed kay maingon magud na magud tay kuan pod na magud tay ginaingon pod ba nga kung the higher the price daw is the better quality man gud daw na siya. So ingana kay akong nakita man gud pod sir kay sa karong nga
panahon is hinoon less naman pud akong makita nga mga namaligya og kanang mga Christmas lights gani sir nga atong murag bulb nga kuan kay usually karon is LED Christmas lights naman sir. Unsay imong masultian ni sir kung comparison atong bulb ug LED nga kanang mga Christmas lights? Naba siya diferensya sa consumption sa kuryente or unsa may kuan na? Ang sa ako ang kuan ana Kel, no, ang kanamang gong bulb katong karaan nga karaan style sa no, una. mas kusog siya nga mo kuan og init no kato siya. Kumpara sa LED nato medyo kuan siya, medyo dili kay siya kuan sa init no. So mo ang kaibahan nila. Unya katong giingon nimo ganina nga katubitong pagmahal, maingon ka nga quality gina siya kay mahal siya no, barato. Yes no, isa gina siya sa kuan nato kay diya nato ba siguro manggod nga kana magong iyang materials nga gigamit nato kung substandard na siya, of course barato ra pag pagabaligya nimo. Pero kung ang imong materials pa lang daan tungod kay quality ang imong giapas is maingon nato nga medyo mahal gina siya. So magkuan sila sa kaning presyo. Diya na kadaan magduda kung halos pareha lang sila og kuan nga Christmas light no, pero nganong barato ang isa tugod na siya sa quality sa iyang materials nga gigamit. So diha na ka magduda. Plus tan-aw nimo ang katong kung naa ba siya ICC marking no or BPS mark. So isa po na siya ato ang bantayan nga masiguro nato nga kana siya is standard kumbaga nga Christmas light. Kay dapat ang wiring niya no nga naapod siya sa ginaingon nato nga katong 0.55 ang kadakuon sa ihang wire nga kaya niya nga mo dawat og kuryente no nga moagi sa iha. Kay kung mo gamay sa katong nga wire, ang tendency dia mo init ang wire. So mo na siya ang kaibahan niya kung katong ato ang Christmas light nga quality nga standard o katong substandard nga gagmay ang wire ato nga sulod. So prone gid siya sa overheat. No? Dili niya kaya ang kuryente nga mo agi sa iha. Kana ang delikado nga posible nga makakusog sunog. So with regard sir sa naisgot naman nato ang kuryente, unsa may imong masulti regarding aning mga kanang mga saksak na to sahay kanang saksak diri saksak ang sound speaker nyo sa Christmas light na kana bud no. Sa ato ang kuan manggod ang isa sa mga nakita nato no kaning hinungdan sa sunog nga ang hinungdan electrical is kaning ginatawag natong overloading. So kanang imong giingon is dito na siya mapasok sa overloading. Lalo na kung ang imong gigamit no nagamit ka og kaning extension no nya daghan sa kanan tapos saksakan nimo og daghan nga appliances. So ang may tabo diha nag-overload ka og mga electrical appliance unya ang wiring nga gigamit nimo extension which is ang iyang quality lang niya is kumbaga enough lang sa pila ka appliances dapat nga nakasaksak siya. So kung daghan ang imong gisaksak dito niya mga heavy nga mga kwan pagid no nga mga appliances, ang tendency dia dako nga power ang iyang idrogikan sa source no sa ato ang outlet moagi ito sa imong extension wire. Unya kay ang extension wire nimo gamay man na siya. Mao na siya nga kanang mga extension nato dili siya pwede nga gamiton nato nga fixed wire no, nga permanent wire nato. Mao na siya nga ang tawag siya is extension. For temporary use lang siya. Unya tanggalon limited lang yung capacity siya. So musobra ang kuryente nga moagi dito. So ang tendensya na ang katong wire mo init to siya. So diha na may tabo ang gitawag nato nga overloading no, mag-overheat na ang imong wire tungod kay dako nga kuryente ang gaagi siya kay tungod daghan ka gisaksak nga appliances. So gitawag nato na siya og overloading. Unya katong isa pa no nga gitawag nato nga octopus connection niya. Extension ka, saksak ka diri dagan, nagbutang na po kag laing extension wire. Ana no nag-octopus connection na ka. So ang may tabo diha gidungagan nimo ang overloading sa imong electrical appliance nga kumbaga ang atong tawag ani mo imo nang gipraktisan ba nga mo siga ang imong wire kay tungod gisubra-subra na nimo ang ang imong gisaksak nga appliances. So ato ang ginaano ang ato ang mga listeners no nga iwasan ni siya nga no kay prone ni siya sa insidente sa sunog kay mag-overheat ang imong wire. Yes sir, salamat kayo sir no. So speaking of safety sir no sa ato ang lumulupyo dinhi sa Tagum. How about sa kanang press going to parties, leaving our homes to celebrate? So unsay masulti nimo ani sir regarding sa para malikay sa sunog ang ato ang mga
Yes, no. Kani manggong Pasko no kay baga kargado ta og mga kuan ani na no kanang halindi kuan naay chance no ang ato ang mga Kung biyaan na tong balay. ang balay nato no kay halimbawa gustong moadto sa probinsya, maligog moadto sa dagat. laing lugar no. Mag-celebrate kay tungod kay mag-uban ang mga ubang mga kaparintihan mabiyaan nimo imong balay no so iwasan nato tong katubitong ginatawag nato nga dangerous practices nga kanabitong mobiya sa balay pero para maingon nga naay tao ang tong balay no magbilin ta og suga nga nagasiga no so kung pila ka kaadlaw nga mawala mo po na ang possibility nga mag-overheat ang imong suga nga gibiling nga nagaandar siya no or nagasiga siya unya dungagan pag yun og kaning sounds para ingnon nga na tao sa sulod nga nagasaba-saba no kana po delikado na siya kay ngano man imo nang gibiyaan nito nga nagaandar na kuryente nga nagadagan no delikado siya sa ginatawag nato nga mag-overheat no ang katong gibiyaan nato nga gamit nga suga nga nagasiga o katong sounds nimo nga nagaandar so iwasan nato ni siya no kay nag-iwas ta o kaning mingon nato nga giwasan nato nga masubdan ta og kawatan no nga makuha atong mga gamit pero dili po taligtas sa kaning sunog kay gibutang nimo sa delikado ang imuhang balay nga pwede nga masunog siya tungod sa imuhang pagbiya sa suga nga nagsiga o katong sounds nimo nga gaandar so kung galikay ka sa kawatan pila ra man ang iyang makawat no pero kung sa sunog hurot yun na og sunog maugdaw gyud na imong balay nga imong gusto nga i-secure nga mo nang gibilinan nimo og gasiga nga suga unya sounds nga nagaandar no ang atong baton lang diha nga para mahimong safety o secured ang atong balay is siguro nato nga naka sirado tanan atong bintana ano nakapadlock ang atong pultahan ang tubig Siguro sir magpa-inform na lang po siguro sa silingan no kanang yes pwede po lang, no pero tanaw-tanaw may tag saligan. Mo po lagi nakil no kay kung dili po sila vibes sa silingan ano kay basig unayon na po daw sa silingan lagi daw kay di mi kuan ana niya ang ilang kuan nga tago-taguan lang na nga kailangan dili makabalo ang atong silingan nga mulakaw ta kay basig sila rin mulay sa tuwa kay kabalo sila nga walay tao ang atong balay no kana ano sa kanang mga walay salig gumaga pero pwede gina siya nato nga ikon sa atong silingan no mo na siya nga mas nindot yun kung maayo po ang atong relasyon sa silingan, silingan nato kay mo na siya po ang ato ang kumbaga makatabang sa tuwa panahon nga na emergency may tabo no maka-inform sa tuwa o makabantay sa ato ang balay kung wala ta sa ato ang kaning ato ang panimalay. Yes sir, daghang kayong salamat sir. Sa atong pagpadayon sir no, ang unsa na ba kaandam nga to ang Bureau of Fire Protection tagum sir regarding sa upcoming activities nato karon sir? Yes, kumbaga kani mangong month of December nato is naga-declare ta og pandere no, naga-declare ta og red alert no. So aton anang gipangandaman gyud sa ato ang mga personnel. In fact, naka full red alert status ta no kay tungod sa ato ang gina-expect no nga celebration sa Pasko o New Year. So natay mga ginahimo nga mga rekorida, pagsurisoroy, pag-deploy sa ato ang personnel no para ma-remind lang gyud ang ato ang katawhan sa ato ang EOR na maging vigilant no kay kaning ato ang ano dili ni siya ingon nga ang unang naon lang nato nga maging bibo ta sa ato ang Pasko pero nakaakibat diri ang ato apong pagiging vigilant nga mahimong safety no iato pong ibuhaton ang ato personal nga responsibilidad nga mahimong safety ang ato ang pag-celebrate no sa kining Pasko ug New Year ang ato ang natay gibaba na nga memorandum no para nga ang ato ang mga personnel is magkandak og katong ato ang programa nung Oplan Ligtas sa Oplan Iwas Paputok no so isa na siya sa ato ang ginakabisihan karon nga at least ma-regulate nato og tarong matuman ang kung unsa ang naa sa ato ang balaod para mahimong safety no og andam ang ato ang personnel no nga sa ato ang tulo ka fire station diri no andam nga kumbaga ang atong mga resources is naka-ready na gyud para sa kaning ato ang pag-celebrate sa Pasko ug New Year nga mo responde panahon nga na emergency nga mahitabo
o at the same time ang atong paningkamutan kung pwede lang no ma-maintain nato nga walay insidente nga metabo sa parehas sa niaging tuig nga wala pa metabo karong tuiga no sa pag-celebrate nato sa Pasko ug New Year. Naa ang ato ang personal nga nagapaningkamot nga ma-remind yun ang atong katawhan nga maging igmat no nga i-apply gyud nato tanan nga safety aron nga dili ta mabiktima sa sunog sa karong December. Yes, sir. Salamat kay sir. Speaking of Christmas and New Year, sir, no? Siyempre, pag bagong tuig, na po di ang preparation sa to ang mga business owners, sa mga certificate, sir, no? Pag-file nila. So, sa previous na to nga segment, sir, gisgutan na to ang online application, sir, unsa atong masultian ni sir. Okay no, so kana na ang ato ang kuan karon gina remind or I mean ato nang ginahinayan og inform ang ato ang mga business owners no, mga business establishments regarding sa ato ang business one stop shop karong January no nga una-una diha siguro jud nato nga nadala nato ang ato ang mga sa pag-renew nato ang pinaka importante is ang katong fire safety inspection certificate nga previous no kay mo to siya ang basihan nato nga para sa ilahang renewal sa ilahang IPSIC para sa business permit renewal nila. So natay ginapahigayon nga ipahigayon na nato ang online. No nga baga application sa pag-renew sa ilahang business permit. So online na tanan no ang pag-apply nato og ang ato ang pagbayad online na tanan apil ang pag-release no sa ilang fire safety inspection certificate online na pod. So ato lang nga sa karon pa lang daan no ato nang lihokon tanan ang ato ang mga documents no lalo na sa katong mga wala pa naka-claim sa ilang fire safety inspection certificate karong tuiga. So isa na sa ato ang pangayoon karong sa atong business one stop shop no nga ipahigayon karong sunod bulan no sa January sa 2026 para maging smooth no o paspas ang ato ang pag-cater sa or I mean sa ilang pag-renew sa ilang business permit nga siguroon nga kumpleto ang ato ang documents lalong-lalo na tong fire safety inspection certificate no nga atong pangayoon aron nga dire-diretso na ang ato ang pag-renew sa atong business permit. Yes sir, thank you kay sir sa information nga manggihatag sir no. Og hisgutan sab nato sir no kay mubuo naman nato ang oras. Hisgutan sab nato ang mga upcoming activities nato sir no. So karong for the information sa atong mga listeners, so karong December 18 no ang Tagum City Fire Station naay paghimuon nga special gift giving sir no kay panahon sa paghatag og kalipay sa mga nanginhanglan. So ang ato ang special gift giving diha himuon sa Angels Heaven no sa dinhi sa Riverbank Ayala, Barangay Pucon, Tagum City. So Mga bata. Yes, mga bata. So maghatag ta og mga pahalipay sa ilaha. Then mausab ni ang adlaw sa ato ang Christmas party sad. Yes no. Salamat. Ang purpose nato aning gift giving nato is para at least ma-feel sa mga bata no nga dili sila neglected no kanang kumbaga naay nakahinumdum sila nga makapa-feel nga naay nagmahal sa ilaha no aron ma-feel nila ang Pasko. No ang spirit of kaning Christmas no nga simple lang abutang pero dako ni siya nga kalipay nila nga matagaan nato sila og regalo sa panahon sa Pasko. Yes sir, usab sa umabot nga December 21. So natay paghimuon nga first na siguro ni sir no sa ato Bureau of Fire Protection din sa Tagum nga maghimo ta og fire safety run. So atong awagon sila sir yes, na mo join. Ay take namo ni siya as opportunity no nga para maka-invite mi sa mga ato mga listeners no katong mga hilig mo dagan. Mudagan no para sa fire safety, para sa atong healthy no dili kay mudagan kay pamulikay sa obligasyon. Hindi mudagan ta para sa ato ang health nato para sa fire safety. So i-invite man namo nga maka-appeal no sa amo ang fire safety run karong December 21. Yes. So naatay 3K no 5K o 10K o aduna ni siya ay mga prizes no nga ihatag sa mga makauna nga makaabot na sa female o male nga category o sa katong 3K, 10K o 5K nga category. So sa mga naminaw no kani siya manggod ang ato ang magiging proceeds no sa ato ang fire safety run nato is
gamito nato pod sa kaning ginatawag nato nga outreach program nato no. So moadto pud ta sa kaning mga kaning sa home for the aged, yes. no, sa In fact mga- karon sir na sila gihimo nga home for the aged. ang atong mga officers no na sila gihimo, pero kita naapot tay separate nga pag adto sa ilaha aron nga makahatag punta og kalipay sa ilaha no. Kaning magiging proceed sa ato ang fire safety run. So mo na siya nga kanang inyuhang pag-support no, pag-appeal sa fire safety run namo is dako na siya nga tabang no, nga matabangan mi ninyo nga aron nga makahatag ta og kalipay sa mga tao nga magiging beneficiary aning ato ang magiging proceed sa ato ang fire safety run. So giawhag nato tanan no, tanan nga mga nga naminaw sa ato nga suportaran ang ato ang fire safety run no, kay kani para sa mga tao nga matagaan nato og kalipay sa panahon sa Pasko. Yes, no. So, salamat kayo sir sa information o kana nga mga dugang pang detalye makita ninyo na sa ato ang Facebook page sa Tagum City Central Fire Station o nadya pud naka-flash kung pila ato ang mga registration sa 3K, sa 5K o 10 kilometer run. So join na mo mga suking tigpaminaw para sa usab katong ingon ni sir nga ang proceeds is para pud sa makahatag tag kalipay sa mga nanginahanglan o dili na nato dugayon no ang any last message sir sa ato ang mga suking tigpaminaw sa paglikay sa sunog sa upcoming activities nato. Yes no, ang pinaka ano gyud nato diri no nga baliko nako let us celebrate Christmas merry not tragedy no, kay igampanan lang nato ang ato ang personal ng obligation no, kay ang fire prevention no or fire safety is everybody's concern and responsibility ni siya. Buhaton nato no ang ato ang personal ng obligation pinaagi sa pag-apply sa tanan nga mga pamaagi aron nga maiwasan nato ang kaning sunog. So tanan nga mga naisgutan nato no, pati sa pagluto kato no, decorations siguro nyo nato nga kana siya is standard no, o dili nato no, baliko nato ang katong sa Christmas lights nato no, dili na siya kumbaga 24/7 dapat nga nakababad ang ato ang Christmas light, kundi ato pong palungon no, lalo na sa panahon nga pagtulog nato or pagbiya sa atong balay, palungon nato kay magiging prone siya sa pag-overheat. Unya sa atong pagluto nga siguro unyo nato nga nahumantanan ang atong pagluto bago nato biyaan atong kusina og tarungon nato og palong ang gigamit nato nga kining panluto no. So kumbaga be vigilant lang no, and be fire safety conscious karong panahon na no, kay para sa ato ang safety nga kana lagi no, maghimong merry enjoy ang ato ang pag-celebrate sa kaning Pasko o pagsugat sa bagong tuig nato nga safety tatanan sa luwas no, nga dili ta mabiktima og kaning sunog. Yes sir, salamat kayo sir sa information nga mong gihatag namo no. So naunta nakahatag na og mga dugang pang kahibalo nato sa para malikay ta sa sunog. O bago nato ihumanon ato ang segment sir no, di nato kalimtan ang ato ang documenter si Ma'am Blazaine Kahes. So Yes, salamat kayo no. ma'am so sa imuhang paghatag og time no dinhi sa ato ang segment karon. O hopefully nga sa mubo na to nga time mga suging tigpaminaw dinhi sa Radyo Tagum, the official radio station of Tagum City nga naamoy nakatunan sa mubo na to nga time. So magkita na pud ta na hopefully next year nga maayo atong panahon, maayo atong lawas o ma-enjoy na to ang ato ang Christmas and bagong sa pagsugat sa bagong tuig. So daghan kayong salamat. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, FO1 Albert Hermosa, uban nato ang speaker, sir. Si Fire Inspector Ramil Espanyol Aguiliado no, ang Deputy City Marshal sa Tagum City. Yes sir, og si Ma'am Aisha Paglinawan, ma'am, salamat Yes, ma'am. kayo ma'am sa pag-atiman kanamo dinhi og dinhi lamang kutob unta malipayon ta sa pagselebrar sa Pasko ug sa bagong tuig. Daghang kayong salamat. See you next time around. Inyo na nabuo ang usapan. Mga ka-RT, ani-ana ang Radyo Tago. Radyo Tagu. 99.1. Naghatod kaninyog makalingaw nga tukar. Radyo Tagu. Puno sa kalingaw